For today's video, bisibisihan na yung atong mananay tungod kay death anniversary sa akong mama. Ika-12 years na karon mga mananay sukad sa iyahang pagkawala. Sa dili ra matagdan, dali ra kaayo ang adlaw ug tuig mga mananay. Mura magsimana pa lang sugod sa iyahang pagkawala. Walay pagbag-o sa kasakit ug kamingaw nga among gipangbati nga iyahang mga anak kung sa tanang gibiyaan niya dinhi sa kalibutan. Sa mga pila ka mga tuig nga nilabay mga mananay, wala gyud may kahanda or kapreparar para sa iyahang anniversary. Kay lagi ni agi sab og pitos ang kinabuhi mga mananay bisan manggali karon. Pero ako as kinamagwangan nga anak, ako gyung gisabot ang akong duha ka manghod nga magprepare mi bisag ginagmay lamang. Mao to nagkasinabot mi nga magsig-iya mi og luto aron tapukon alang sa pagpanihapon paghuman sa pagpangadji. Swerte sab kaayo ko mga mananay kay naa akong Madam Lovely og antisana nga nitabang og nihatag sa grasya. Hatagan ko niya og pilit para sa bikuhon gikan pagid ni siya sa Bohol mga mananay. Kung gitagaan sab kog cash ni Auntie Juanita para idugang og handa para sa panihapon. Unya ang kami lagi ni Lando nga namaas na lang ni wala hinanawan unsaon pagbiko may gani kay naa si Auntie Tata nga after the rescue kaayo. Pag-abot sa hapon na mga mananay sa 5 PM nga exact mo ni adto na mi sa sementeryo alang sa pagpangadji dito sa lubganan sa akong mama. Unya ako din ning gitawag ang akong Jumega nga forever kaayo to the loyal nga si Auntie Remy. Basta sa pagpangadji mga mananay no matawag gidayon ako na si Auntie Remy ug ako gidayon na siyang mahangyo. Pwede na akong igsuon nga lalaki nga si Kakang wala day tuod si Linjoy ana mga mananay katungod kay duty pa siya. Ug sa kaluoy sa Dios sa among gipang ambag-ambag nga mga sudan ug effort maugid nang among natapok mga mananay. Abot dayon sa panihapon ni auto din ang among kinamanghuran nga si Marlene Joy mo auto nagpictorial mi. Ug nagpasalamat dayon sa tanang grasya nga natapok alang sa pahinungod sa kalag ni Mama Marlina. Bisag sa adtong mga niagi nga adlaw nga napuno kayo mi sa kaguol kung unsa gid intaw ang among ihanda ug ipreparar para sa death anniversary ni Mama. Buligan intaw mi sa grasya sa Ginoo pinaagi sa mga laing tawo mga mananay. Maunda ko gid kay akong pasalamat sa kahitas-an na ginungugid niya ang among pag-ampo. Unya nakapanawag pagalimi og silingan mga mananay aron tapukan ang panihapon. Kaluoy sa Dios mga mananay daghan pagalig sobra bisag daghan kaayo mi. Fast forward pagkaugma na mga mananay na nanawag kay naalagi kunoy kuha nga tuna. Unya kay taod-taod na pud lagi nga wala kakaon sa kinilaw mga mananay mao tong gipadagan gid ako sila do pag-adto sa bugong aron pagkuha sa panit og nihangyo didto ni Baday. Sa sayo kaayo nga kabuntagon or sa among pagpamahaw nakakaon gid ko sa presko kaayo nga tuna. Sumaotong to the hab-hab dayon ang mananay. Busog gid kaayo ko ana mga mananay ingon man ang mga bata og silando. Lahi ra gid kaayo basta presko. And that's all for today's video mga mananay. See you on my next vlog.